Nangandam sa posibleng epekto sa bagyong Basyang ang mga silingang probinsya sa Cebu. Ang dugang detalye sa Iranato sa report ni Nico Sereno. Human gipaubo sa signal number 1 ang Siquijor, biyahe sa mga sakayang pandagat gikan silar karong adlaw. Wala na usab tuguti ang mga mangingisda nga mupalaod. Suspindido usab ang klase sa tanang eskwelahan ug trabaho sa probinsya subay sa mando ni Governor Jake Vincent Villa. Kagahapon pa lang, gipahigayon na sa Siquijor Provincial LGU ang pre-disaster risk assessment aron pangandaman ang epekto sa bagyo. Sa Bohol nga anaa sa wind signal, subsub usab ang pagpangandam. Sa Tagbilaran City gipangtangtang ang traffic barrier sa CPG Avenue aron dili maanod kung makasinati og kusog nga uwan ug hangin. Apil sa mga gitangtang ang mga billboard aron malikayan nga madala sa hangin. Lakip ang Tagbilaran City nga ubos sa signal number 2 nakasinati sa kusog nga bawd. Gani sa barangay Mangga, kisaka na sa taas ug luwas nga lugar ang mga sakayang pandagat. Ug aron dili mabutang sa peligro ang mga estudyante ug magtutudlo, gikan sila ang klase sa public ug private schools sa tibuok probinsya. Subsubsab ang pagpangandam sa Negros Oriental din matod sa Pag-asa direktang maigo sa bagyong Basyang. Preemptive evacuation ipatuman sa probinsya nga anaa sa signal number 2. Una nang nagkansila og klase sa tanang eskwelahan karong adlaw ug biyahe sa mga barko kagabi pa lang. Giandam na sab sa PDRRMO ang ilang mga gamit sa pang-rescue. Matod sa PDRRMO, magpahigayon sila og preemptive evacuation sa mga residente nga nagpuyo duol sa dagat ug sa sapa ingon man ang mga anaa sa landslide-prone areas. Awhag nila sa mga residente mutuman sa mando sa kagamhanan. May authority si local government unit to implement forced evacuation because it's well provided for under the law, yung especially sa local government code na yung kaayos, yung safety, the general welfare of the public is of course the primordial consideration of the government. Nico Sereno, Balitang Bisdak.